So may hapon na tong tanan, ako dahil si Sindril Papiliero, 30 anyos. Mo ni akong mama nga si Julita Papiliero. Kanang serious ta diring dapita. Kuan ning hangyo na tako, nanawagan ko sa taga-gobyerno. Ay, si katawan batian mo moy nga kanang mo apply on tami sa kanang kuan ba sa Pantawid or sa UCT or kung sa Purpose kung madami hinaot lang unta kay duoy lagi kay mi lagi akong mama in town mura gini paniudto sa akong mama ho panihapon ampor gid ang madalit sa akong mama sa akong panihapon duoy ka akong mama di na may kapalit og bugas na may kalisod akong papa gani kay to paron sa baol ang kumain to na nakakugay na akong papa niya dagan biya kami managsuon 12 may kabuok kay kugihan kay akong mama ug papa dili mas lahi nga tubon ay katawang mo di ta maapilan ni ron bisag sa pilian tong tulo basin dahil niya kanang dagan kay ko mga managsuon niya dagko pa jud kay mga kaon nga di daw ni kaigo ang ampaw sa ilang tinae ako mama gamit karon kay gikan na siya og Toledo na masura na masura to ni ako mama ay katawa ma ka di na sila maluoy ni mo ma nga na masura na gikan ako mama gikan ko nagjute niya iya kong giapas niya buol lagi siya kay magbaklay niya kuno may pauli niya ning palit pa siya kapit aning ampaw man to ma ang ampaw may ipakita ma para maluyan ta nila ma dali mo ni niya 12 mi ka magsuon niya napa kong mga anak tunga-tunga ra ni namo mo ni mo panihapon jud ugma nagproblema pa mi unsa mo sudanon og kanon nya karon akong papa kay buutan mis papa di lang siya mukaon tingali panihapon kay kulangan ra man ni sa akong igsoon dagko kay mga lamoy ali kasi katawa ma ang namasura ang kining gipalit ni mama ni katuning binasura niya ganina dito sa Toledo nya karon kay wala gi may kaplite may gi naka-hits mi sakyanan unjun may kaplite asa ka magbaklay mi Toledo padung awihaw no, hagard na kay kong mama oh, luoy luoy tong kayo kung inana mag nakakugihan basta pinangga ang mga anak pagpugig yung ginikana no tulokon taniga wala libre rong panahon na nawag yung toy-toy na siya kinatawa nya akong papa karon to siya sa baol nagpasinguan ning taon oy namunit biya siya dito kuan ay kanang namunit in taon dito si papa og di maulaw man ko mo share ninyo ba kanang unsa gito mataklong namunit in taklong akong papa ron dito sa baol kay isugba niya kana asinan may na lang daw na anak man si papa na ko nga protein na puros ang taklong kay puros daw na unod puros man daw na unod ang taklong kay ni mama pa mura-mura ra daw na siya og unsa naman bagungon mura-mura ra na siya bagungon pero mas dagko siya unod mas lami daw na imo lang hugasan so maunta na among hangyo nga inaot nga maapil mi sa inyong programa nga makasudan sad miglami ba bisag kuan lang kanang sardinas wala na jud ko katilog sardinas murag taud na gyud ay pangunsi ma kisa may magsudag sardinas sa to ma ang iro bitaw inaot lang gyud anta nga maapil mi nya tanawa ron nga kanang wala mi maanad og sakay og kanang sakyanan ba multikab man ni sa ang silingan niya so kami umi maanad og sakay na anad gumigbaklay-baklay na muranog nagkadigwaon na akong mama ono pasukaon na gadadami siya plastic kay ana bang taga bukid wa ta maanad og sakay og
Pwede ka ba no pasukaon si mama mailag suka ma kay mahuwaw ta ma. No, nasiya siya katawa pero kasukaon na nasiya. Maing na nga maluoy mo na mo. Ay na ba wala tay kapat bugas. Ah. Na luoy kay kong mama sa unang taon. Pero kugyan man akong mama, pero nanambok yung taon mi oy. Kinaon og ampaw. Ya sa una sad sa among kalisod akong mama nangawat og kanding sa silingan kay iyang ibaligya para lang masustentuan ming mga magsuon sa pagpadayon sa eskwela sa akong mga maguwang. Inana kugyan akong mama. Maayo nagpangawat og usamaha og kanding. Kanding sa una kanding niya. Nakasuway sa na siya baka og iro. Iya sa nang ibaligya para lang gyud nga mabuhi mi ba duoy kami sa unay di lang ko ganan magbundog sa una ba tan murag sakit kit sa dugan mag-ulta akong papa gani kay sige lang patad sa masyaw sa una karon kay swertres na kanang third digit ba mura yun na basag baka log-log si papa patad yun na siya swertres pero malason kay siya now huwag daog-daog lagi ya karon kay wao na kay ko kay wala dito maanad anang sakay-sakay o sakyanan oy may pagmabaklay para dili magsuka akong kamagwangan nga maguwang nga si Daryl ang iyang trabaho sa una karon kay manahiay na siya kurol nga buslot nya social man pa mag-crochet na siya ang kanang mga sinila nga buslot yan ang tapak-tapakon mo na yan trabaho yang among ikaduha kay kuan ito din trabaho niya man sa una man at ay sa una katong ikaduha mo kay nanulis man to siya sa asa to siya nanulis oy pero karon wala na siya nanulis kay dami siya mga anak maikog na siya sa mga anak sig panulis ba ang ani alarne nya akong among ikatulo koy tuwa sa Australia karon kuan lagi siya dito tiinte mamasurahay siya dito si Makrina nya si luoy kay kung magsuon no nya ang ikaupat si Nestor social siya kay tom siya London tigpamunit siya dito mga iti sa pating nya ang ikalima si Ria kana si Ria kay tigwa na siya bantay mo nang mamaligya na siya gyuta kanang abono ba tai sa baka mo na yung negosyo iso sa sako niya mamaligya siya sa mga estudyante sa eskwelahan yang sunod ay kaunom kay si Eden kana si Eden kay manglabada na siya ugyan kay kung magsuon niya ako kanang pirmi man ko sa Toledo muan sa ko kana magkanta-kanta sa ko kay nindot man tagtingog dansiron man ko sayaw ko sa dito sa dahan tagaan ko lang 5-5 nya among ikawalo si Kinan kay nara na siya sa balay special man na mo panangga man na atura ng balay mo na tigbantay sa mong balay mo siya security guard ma dingi ma yang among ikapit daghana po na mo naglibog na ko sa sunod ikawalo ikasiyam si Jire kana si Jire wa na siya sikyo pero wala madayon nga pagasikyo kay kana kung may mag-eskwela sikyo ra na siya maglaag na siya o siya security nga why sweldo nya dayon katong among ikapulo kay si Cleve Kasler kana si Cleve Kasler sika driver na siya kugihan kay na siya dako kay na siya tiyan pero magsika driver na siya abot pa na siya dito magsikad na siya padung sa pinabungahan abot bisag asa na siya basa
Basta makasikad lang, makakwarta lang. Nya dayon, ay naapa day ika-11 na mo. Ay naapa day si Nainib. Sus ko kadaghan akong igsuon, naglimot ako kisay sunod. Si Nainib Lian kana siya mo na social sad. Kuha na siya, scammer na siya. Nana siya sa internet, scammer na siya. Ay gumog patunto na niya. Kanang maluoy lang ko niya pero di ko gusto ba nga mangilad siya laing tao ba. Scammer na siya, scammer na iniblian. Scammer. Ha? Nya kana si among ika-12 si Kuan si Bonraigel. Kana si Bonraigel kay wala ra siya trabaho. Nara na siya si balay. Pinangga man na siyang mama. Usahay ka nang ang iyang buhaton dito kay siya ray tig-uphak sa mga taklo nga mapunit ni Papa. Mao siya tig-uphak ba para lutoon. Si Lian may tigluto og taklong sa balay. Kinaara siya sa balay. Kinaara man siya internet sa balay. Pero makahits ra na siya wifi sa silingan. Wala ka ba among silingan anak makahits ra siya wifi. Kay patay ta sa silingan maditikan siya naki-wifi siya patay. Oo to, inana, may mo bitong hangyo kami nga ma-appeal mo sa City ba? Bisag sa Pantawid o sa Purpose. Inana lang po, bisag unsa, tagaan na may gamay nabang kadabuan ba, kadaghan kay may. Video sa dama. Isin sa na dito ma, bahay be, bye-bye. Makasukaon dito ma, bye-bye.